Mami, asa di ka ato? Nagpagwapa lagi ka. Wadto ko Merkado Maria kay mag-grocery ko. Kay nahot na nagsulod akong ref ba. Ubalik ka. Diri ra ka sa balay kay way mabilin diri. May pag matulog ka. Nga, sige mami, darira ko. Pero pagdalag lami pag uli nimo ha. Lagi. Bigi bantay. Paspasa nakabaklay ni Kulayot, oy! Kulayot! Uy, Tisoy! Saka man kamad to. Wadto ko ila Maria Tisoy kay iya bi akong gibinungangan to ni Agi ba. Unsa man di kaniya? Masabay ko naman Kulayot kay naglagot pa biya ko ana niya. Tara! Maria, hulakaw na ko. Okay, mami. Mami, basta ayaw kalimot sa akong pasalubong ha. Sige, basta katulog diya ha. Okay, mami. Ate Betty! Oy, Nicolaya, Tisoy, asa man mo? Modon kami sa inyo ba? Kami nakipagdula mi kay Maria. Ay, makigdula mo ni Maria? Nako, tuwala niya sa balay kay pagikan ako, naghigda biya to siya. Sige, Ate Betty! Sige. Maria! Tulog si Maria, oh. Tay Minga, uy! Unya, sugdan na nato ay mong plano. Nagingon mo sa mga ganina. Kung sa pa may dugayan di ay. Tara! Basta sakit, Maria. Kanak ni Kulayot, kaya ako napisunod. Anak, Tisoy! Okay ba kung pagkatira siyang kilay ni Kulayot? Oo, okay kaayo, pero butangig bungot. Ay, tama na, nakalimot ko. Ni Kulayot, butangi ko ng ilong. Ay, tama day no. Paya po ito yung gibuhat sa ako ah. Tan-awang nang ni Maria ngilad kaayo. Ad mo lang. Tara ni Kulayot, kasi makabata pa na ron. Ato sang tabunan iyang nawo. Tara, tapon. Oh, Nicolaya, Tisoy, asa naman mo? Muli na, Matibiti. Humana naman gumigdula ka, Maria. Sige, bye! Ay, sino ito mga bata at ano nagagalit? Maria? Maria! Maria? Oh, nanapod niyang style. Oh, magtabon-tabon din sa nawong. Ako daw gitikon, be. Gitik. Uy, dili mo daw gilukan daw. Ako daw ning aplihan ng gitabon siyang nawong, be. Agay! Maria. Patara ko din, ha? Tanawa na ko na yung dagway sa amin. Mami, nasa pa rin akong dagway. Bangon dia, bangon. Mami, oy, kabalong natulog ang tao. Pukawon Yun, ako yung dagway dawa. Doon sana. Hala! Naunsa man akong dagway, mami! Mo kabalo mo. Isa ka nagbutangan eh! Ikaw nagbutangan eh, no? Natulog naman ko! Dito gigan sa Nicolay ko si Tisoy. Ingon siya makigdula din sa imo ha. Isa makigdula nga natulog naman ko! Anigid si Nicolayot ba? Gipas lang jud ko! Bantay lang jud ka sa ko Nicolayot at Tisoy!